nato nga kanunayon nato ang pag-ampo kay diha ta nagsalig kaniya, no? Nagpasabot nga huyang ta o wala siya. Nagpasabot nga wa tay mahimo kung wala ang iyang tabang mga igsoon, no? Ang atong buhaton nga makanunayon nga pag-ampo, nagpasabot ka na nga watchful ta, no? Watchful ta, mabinantayon ta, abtik ta kay gista salig nato sa Ginoo ang Dios nga lig-on, no? Ang Dios nga kasaligan sa tanang panahon mga igsoon. So salamat sa Ginoo, no, sa naanasad kita sa atong pag-ampo sa atong nasod kay mamanggid ka na ang isugo kanato sa Ginoo, no, sa ikaduhang Timoteo, 1 Timothy 2 verse 2 diha makita nato, verse 1 verse 2 nga iampo ang tanan, apil ang namunuan sa atong mga nasod aron sa atong kahapsayan, no, o kalinaw og makabaton kita kahapsay sa atong pagkinabuhi. Dayon padayon nato iampo ang atong presidente, no? Down sa mga kauban sa Vice President sila President Bongbong, Vice President Sara Duterte, dayon ang mga kauban, no, ang mga senador, mga congressman nga panday sa mga balaudnon, no, naghimo sa mga lakang alang sa kayuhan sa atong nasod, no. Dayon yan po natong kapsayan o kalinaw sa atong nasod. Yan po sab nato ang mga 8 grupo nga nagalihok paghihapon kontra sa gobyerno nga sila makaamgo na ug sila usab maabtan sa grasya, no, sa kaluwasan, no, maabtan sa mensahero. Dayon yan po sab nato padayon ang mga balatian. Ilikay kita sa Dios labi na niining panahon sa ting-init, no, na mga common disease nga gapang-abot ato yan po ang paglig-on sa atong mga resistensya, no, ang proteksyon labi na sa mga may edad, labi na sa mga nagmintinar na sa mga tambal, no. Sila ang kuan kayo kanang prone kaayo nini nga mga panahon, no. Dayon yan po sab nato ang kalamidad nga dili kita hasmagan sa mga kalamidad. Kung ulan, simple lang, kaya lang, no. Ito yan po, no, nga malikay kita nga ng mga kalamidad, mga bagyo, linog, sunog, uban pa mga igsoon. Dahil yan po sab nato, no, ang katong lakbitan nato ang katong jeepney modernization. Ang ato yan po nga ang Dios maghatag og paghanay alang sa atong sa nagdumala sa gobyerno nga mahanay kini ug mapasabot sa insakto alang kini sa kaayuhan sa tanan. O padayon sab nato ampo, no, ang druga nga naa gyapon, no, daghan man halos kada adlaw na ay by bus operation na mga dakpan pero naa gyud gyapon, no, pila naman katuigan, no, matapos na lang ang termino ni President Duterte ngayong gisaad 6 months na panaagid gyapon ang drugas na medyo na kuan lang siya na minimize kung pag-ampo nga matuldukan na kini ang Ginoo ang mogamit sa iyang katawhan sa mga namunuan sa otoridad, no, nga malumpag kaning buhat ang pagpayuhot nining drugas nga naggamit og mahinungdan sa daghang krimen, no. Atong pag-ampo iampo usab katong ilang kuan nga balaod nga no permit no exam nga para kini sa mga kabatan-unan, mga estudyante, no, nga sila maka-take og exam bisan dili pa makabayad, dili pa makumpleto ang ilang bayad kung may mga kakulian, no, atong pag-ampo nga mahatagan kining katumanan. Dayon iampo din nato follow ang syudad sa Cagayan de Oro, atong mayor sa mga programa niya, peace and order sa syudad, ang mga kalamidad, curfew o kato dayong drainage, ang mga drainage nga gitrabaho na gyapon, no. O ang face to face nga klase og kahapsayan padayon sa mga kamerkaduhan mga igsoon. Okay? Padayon ta nga mag-aampo sa Dios kay mao kini ang sugo sa Dios kanato. Ug ang ingon sa iyang pulong sa Salmo 46:1, ako na lang na-share, akong balikon nga ang Dios mao atong dalangpanan ug kusog, no? Siya atong dalangpanan ug kusog ug andam siya kanunay sa pagtabang labi na panahon sa pagkinahanglan. So aniya kita karon niining pag-ampo
pagduol kaniya kay naa ang atong mga panginahanglan atong ilatag kaniya o siya na ang paigo sa paghatag og katubagan sumala sa iyang kabut-on o sumala sa iyang kahimot-an. Magampo ta mga igsoon. Labing gamahanan nga Dios among amahan, dalaygon ka kayo sa among mga kinabuhi. Salamat sa milabay na sa mga semana nga kami imong giproteksyonan, giprovidean sa mga panginahanglan, gitagaan og mga kalig-on sa paglawas na may mga balatian atong mga niagi apan gihatagan mong kaayuhan Ginoo. Ikaw mong gila nga nagaayo ka namo, nagatambal ka namo, nagapanalangin sa among mga ginabuhat Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo nga kami wala gid nimo ni pasagdi Ginoo. Salamat sa imong saad. Ikaw nga buhi nga Dios nga nagsaad nga matinul-anon gayud nga Dios. O Lord, niining kagabhion among ampo Lord ang among nasod diin kami nanimuyo. Ang pagampo amahan, padayon kang magagiya Lord, magatabang, Lord, magalig-on sa lideratos sa mga mong presidente, sa vice president, na Lord, sa senador, mga kauban, mga congressman, ikaw Ginoo Lord God, ang mga lamdag, magagiya kanila Ginoo Lord God sa ilang mga angayang buhaton nga makahatag og kayuhan kalambuan sa nasod sa Pilipinas. Labi na ang pag saka sa ekonomiya matutukan o uban pa nga mga maayo nga mga gisugdan sa mga ngagi nga mga presidente Lord nga mahatagan og dugang pa nga kayuhan ang nasod labi na ang mga programa direkta ngadto tabang sa mga kabusgid nga mga katawhan dili mapaingon sa mga nagagamit sa ilang posisyon alang sa ilang rapod nga kalambuan Ginoo. Lord, amo pag-ampamahan nga magagiya, magatabang nga kanila o magasugpo ka usab Lord, magabutyag ka sa mga naa sa namunuan nga naay mga tinguha sa pagpangurakot, tinguha sa pag kamkam sa panalapi Lord sa Pilipinas Ginoo sa kaban Lord sa Pilipinas. Amo pag-ampamahan ng mga mampingan og mabutang kini sa sakto nga mga proyekto alang sa kaayuhan sa mga katawhan dinhi sa Pilipinas Ginoo. Salamat og among pag-ampamahan nga magagamit ko usab sa mga mensahero nga sila usab dili labyan nga sila maabtan usab Lord sa gracias kaluwasan ang mensahe nga maghatag kahayag mao ang gospel maabot usab kanila Ginoo. Salamat kayo Dios. Og dugang paamahan amo sang iampo Lord God ang kahapsay, peace and orders sa Pilipinas, Lord, ikaw magatabang, magagiya sa among mga kasandaluhan, kapulisan, Lord, uban pa nga naa sa otoridad, Lord, nga sila, Lord, giyahan nimo sa ilang mga angayang buhaton, mga pagrubing, proteksyonan usab nimo sila sa ilang mga checkpoint, Lord, sa mga foot patrol, Lord, nga ma-monitor o maampingan ang mga katawhan sa Pilipinas Lord nga mahimong luwas sa ilang paggawas, sa ilang pagpanginabuhi. Lord, tabangan nimo Lord ang among kapulisan kasundaluhan nga mamintinar ang kahapsay ug kalinaw Lord. Bisan ang among mga barangay tanod kay dili man kaya sa kapulisan kasundaluhan Ginoo. Ang mga barangay tanod Lord sa matag barangay mag-operate usab Ginoo. Lord, amo kanang isalig kanimo Ginoo o ikaw ang gamahan nga Dios nga walay matago busa Ginoo. Padayag mo usab ang mga daotang tawo nga mga buhat Lord o mapakgang kini sila pinaagi sa mga katawhan, mga otoridad nga imong gitahasan alang sa hapsayan og kalinaw sa among nasod sa Pilipinas Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ugad og mayon man Lord amo sang iampo Ginoo Lord God ang mga walong grupo nga nagalihok sa mga rasangan Lord ug uban pa Ginoo nga sila Lord makaamguna Lord ikaw Lord ang magapadayag kanila nga ang ilang mga ginahimo dili maayo o magapaabot ka usab Ginoo Lord God sa imong mensahero ngadto kanila kay apil man sila Lord sa imong gipakamatgan Ginoo Lord nga sila mobalik sa sabakan sa balaod ug labaw sa tanan
diha kanimo Ginoo. Walay imposible kanimo Lord, daghan na nanay mga tubag sa among mga pag-ampo o dinhi lang pa lang sa Cagayan de Oro naa nami mga returnees Lord nga ibalik sa balaod ug gani sila naa na sa naga-attend og mga Bible study Ginoo. Salamat ug padayon ka magapamuhat ngadto mga nag-surrender o katong wala pa surrender Ginoo. Lord, walay imposible kanimo. Kaya nimo Lord. Usabon ang ilang mga kasing-kasing Lord kaya ang imong pulong, gamhanan, ang imong ah, ang imong gospel Lord mao ang kaluwasan, kabaguhan o dalanan ining tanan Ginoo. Salamat kayo sa imong pagabuhaton ugad. Ug padayon usab namo ampo amahan ang mga malatian Lord ang pag-ampo amahan nga kung Lord naa pa niyang COVID ang pag-ampo amahan mawala na kini or mahimo na kining ordinary lang Ginoo nga balatian nga dili makahatag og dakong kadaot sa mga katawhan nga Pilipinhon Ginoo. Ang pag-ampo nga mahunong na kini apan kung dili pa Ginoo ipadayag mo ang imong mga katuyuan unsa ang imong mensahe alang niini Ginoo. Mayon man Lord sa mga sa mga dinggi ang pag-ampo amahan nga ikaw sa mag-aamping nga malikay kami ni ana nga mga balatian ug tabangan nimo Lord ang mga barangay, mga health center, DOH Lord nga pakaylap gayud sa impormasyon alang sa pagpanghinlo Lord sa mga napundo nga mga tubig, pag-abog sa mga lamok Lord aron Lord dili maka-create sa balatian nga maong dinggi. Ug palayon usab namo ang pamahan ining panahon sa tig-init nga proteksyonan nimo, lig-onon nimo kami labi na ang mga katawhan nga naa na sa sakto nga pangidaron sa mga nanay maintenance nga tambal ang pag-ampo amahan nga ang among DOH magmalig-on sa ilang pagpanawagan alang sa pag-amping sa mga katawhan aron dili mukaylap ang mga sakit niining panahon sa ting-init Ginoo, mga common disease Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ugad. Ug padayon usab namo iampo Lord God ang katong modernization sa jeepney Lord alang kini sa kayuhan, maayong environment, mga pag-aso sa sakyanan Lord nga dili maayo sa nga sinlok sa mga katawhan ang pag-ampo amahan nga mahatagan kini katumanan nga wala untay mga moan kontra, walay mga gubot Lord ang pag-ampo amahan nga mahatagan kini katumanan Lord nga hapsay ug madawat sa mga katawhan labi na mga operator Lord. Salamat sa imong pagabuhaton ni ana ugad. Ug padayon sa namo ampo Lord katong no permit no exam revision act mahatagan usab kini katumanan dugay na kay kini Lord nga problema daghan kayo nakasinati niini ug karon pa gyud Lord naabot Lord kini imong katuyuan ang among pag-ampo mahatagan kini katumanan gamiton nimo ang mga naa sa gobyerno naa sa pamunuan nga kini aprobahan sa as soon as possible Ginoo nga kini makahatag man og kayuhan labi na sa mga kabataan nga naa sa kalisdanan apan determinado nga gusto makahuman aron matabangan ang ilang pamilya Lord nga makahawas sa mga kalisdanan. Salamat sa imong pagabuhaton o Dios. Ug mayngon man Lord sa Cagayan de Oro diin kami nanimuyo Lord amo sab nga iampo Ginoo ang among mayor dinhi Lord sa iyang vice ang mga kauban kagawad Lord ang ampo Lord ikaw tabang magagiya sa iyang mga pagabuhaton ug padayon sab niya Lord nga padayon nimo siya Lord proteksyonan tagaan sa mga panglawas o nga Lord giyahan nimo siya nga mapadayon ang iyang mga programa nga mga nindot nga ang mga kaayuhan iya gyud gihatod sa matag barangay Ginoo. Lord ikaw Lord ang maghatag kaniya paglahutay niini iyang gisugdan nga mga maayong buhat ug unsa man ang mga desisyon niya Lord ikaw Lord magagiya sa angayan nga mga pagabuhaton alang sa kalambuan
sa syudad. Hindi siya ang imong tuboy dinhi Ginoo. O sa yampo tugang Lord ang kahapsay ug kalinaw sa syudad sa Cagayan, ang safety labi na Lord daghan ang mga tao, mga dayo, daghan mga activity sa syudad, among pag-ampo aman ang proteksyon, ang Lord magagiya ka sa mga kapulisan, kasundaluhan, Lord mga barangay tanod dinhi Lord sa Cagayan de Oro nga magmabinantayon, magmaigmaton Lord sa mga tao nga mosulod gawas dinhi sa syudad Ginoo. Lord ikaw lang gyud Lord ang tabang magabutyag usab sa mga nagabuhat dili maayo, nagaplano dili maayo. Ikaw magabutyag niini sa dili pa sila makahimo kadaot. Salamat sa imong pagabuhaton ugad. Nalaygon ka ugad nga kami mahimong luwas, maayo ang among pagpanikay-sikay dinhi sa Cagayan de Oro. Salamat sa imong pagabuhaton o Dios. Ug mayon man Lord, amo sang iampo Ginoo Lord God ang mga kalamidad nga iway mo ang Cagayan de Oro Lord sa mga bagyo, linog, baha, Lord mga sunog. Lord among pag-ampo ang ampingan nimo kami ang syudad nga diin kami nanimuyo Ginoo. Salamat kayo Dios. Ug mayon man Lord, para na may ampo Ginoo nga mahatagan usab og katumanan ang curfew, Lord, o kung mahatagan kini katumanan na maplastar usab ang mga katawhan nga nagasupak nga nagalakaw-lakaw gyapon sa panahon sa kagabion, kung mahatagan kini katumanan mabutangan usab og plastaran nga dili lang pod sila isagol sa mga kriminal Ginoo. Salamat kaayo Dios sa imong paghatag niini katumanan sa imong gitakda nga panahon nga kani alang man sa kaayuhan labi na sa mga kabatan-unan nga nagalatagaw panahon sa gabi Ginoo. Padayon sab namo ampo Lord nga kanang ang katong ilang iplano usab nga ang mga fraternity dili bugkagon, pahunungon ug dadon sila ngadto sa sport karon dili war ang ilang padulngan, dili away kundi paugnat sa kusog ug makahatag kining kamayon sa paglawas ug makatabang usab sa komunidad nga molambo Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton Dios. Ug mayon man Lord, padayon namo ampo Ginoo ang mga gitrabaho nga drainage system, mga kanalanan, among pag-ampo Lord nga matibawas na kini, magagiya ka sa mga nagdumala, naghawid niini nga proyekto sa DPWH. Lord nga sila paspas manarbaho o ang sakto nga budget nini mao gyud ang mahatag o ang Lord mga lig-on unta Lord ang mga pagtrabaho nila Ginoo aron mahimong luwas nga agian Lord sa mga katawhan dinhi sa Cagayan de Oro Ginoo. Salamat Lord ang matibawas na kini Lord maghatag kini kaabsayan kahan-ayan Lord sa mga sakyanan, mga katawhan sa pagpanikay-sikay diri sa syudad. Salamat sa imong pagabuhaton o Dios. Ug padayon usab namo amahan iampo Lord ang face-to-face nga klase nga ang safety Lord sa tanan kabataan, mga teacher, mga ginikanan, guardian nga safety ang mga pagtabok sa dalan, ang mga panakayan Lord labi na karon Lord nga sunod-sunod ang mga disgrasya Ginoo. Ang pag-ampo amahan nga malikay ang mga katawhan diri sa syudad labi na panahon nining face to face nga klase sa pagpanabok pagpanakayan labi na sa iyong kabuntagon o tabangan nimo giyahan nimo Lord ang mga hingtungdan mga otoridad kapulisan kasundaluhan nga magmanman magmonitor na usab Lord sa mga kadalanan mga kaeskwelahan aron maampingan ug mahan-ay ang mga pag-eskwela Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton o Dios. Ug padayon namo ampo Lord ang kaapsayan sa mga merkado Lord nga maplastar gayud kini pirmi istrikto nga pagpatuman alang sa pagplastar sa mga vendors aron mahimong hapsay ang tanan Lord. Ang mga lumalabay, ang mga sakyanan dili mabara Lord. Ikaw lang gid Lord ang among saligan nga magagiya sa mga nagdumala sa mga kamerkaduhan Ginoo. Salamat sa imong giandam nga mga katubagan niini Ginoo ug ikaw lang gyud ang among saligan niini Lord kay wala kami mahimo kung wala ang imong tabang o ikaw ang Dios nga
ikaw ang God of order, na ikaw ang among saligan nga mga tabang magagiya, kay ang kaalam gikan man kanimo Ginoo, ang kahibalo gikan kanimo. Ug busa ikaw among saligan nga magiya sa tanan nga mga hingtungdan sa among mga giampo Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa tanan, kanimo ang tanang dungog himaya ug pasalamat ug amo kining gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen.